sa checkpoint nga naimutang sa Sayri Highway, Barangay Sumpong, Malaybalay City, Bukidnon, ang usa ka motor nga walay plate number og side mirror alas 8:30 sa gabi, Oktubre 12, 2025. Sa investigasyon na sayran nga samtang nagpegayan og checkpoint, giharang ang maong motorsiklo tungod sa klarong kalapasan. Apan sa dihang gipangayoan kini sa kapulisan sa iyang UR, CR ug lisensya sa pagmaneho, ang driver may pakusog og dagan og misibat paingon sa diversion road. Apan tungod sa iyang pagdali sa pag-ikyas, ang usa ka sako aksidenteng nahulog sa kalsada. Apan ang driver padayon gyapon sa iyang pag-ikyas og wala na mobalik. Sa pagsusi sa kapulisan, ang sako adunay sulod nga illegal nga sigarilyo. Nagpahigayon na og investigasyon ang Malaybalay PNP aron sa posibleng pag-ila ug pagdakop sa niikyas nga driver. Mga katropa, aron makalikay ta sa sakit nga dala sa pangit nga panahon, tumar permi sa mga pod supplement nga gama sa Histo Health Incorporated, labi na ang Premium D3 Soft Gel Capsule alang sa nagkayusang Pilipino para sa Pilipinas. Ako sa katropang Michael Carato Ricabo, ex FM News.